na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Panugon! Eric! Eric, tubag ako! Eric! Bahala na. Subayon din ako ang daan paingon sa waiting shed nga way karsada. Eric! Eric! Oh, what's man ron? Mura man og dunay miago. Kinsa na? Eric! Eric, ikaw ba na? Eric! Eric, tubag ako! Eric! Mansad. Pero, nabati yun ako nga guwa sa lalaki. Murag si Eric ito. Eric, lain man ka! Eric! Ella? Joel? Oh, paulin oy. Nga numiapas ka na ako din eh. Ang nabalakam sa kunin mo. Gidili ba ang pagsud ining lasang? Unya, misud yun ka. Nabati kong ago ni Eric. Oh, unsa? Oy, nauna ra ni mo oy. Mamauli na ta. Dali na. Dili nila ko huna-huna lang, Joel. Ella, imposible nga niya din si Eric. Nagpalayo na lagi to ining dapita. Imposible nga magpalayo siya nga dili mananghid na ako. Ngano, uyab day mo? Nga kinang na manangid siya nimo? Dili kay manag-uyab lang ang magpananghiray, Joel. Ngano di ay, kung ikaw mulakaw, dili ka di magpahibaw namo kung normal ang imong lakaw? O magpaibaw sa gamay. Gawas pa, kalit lang siyang nawa sa diha may abot sa madam. Doon na gid siya problema. Ang problema ni Eric, kay mahadlok siya nga siya ang muimbestigar ni madam. Bahin sa itong nga rob. Mabawra kaayo ng arason. Ay, mamauli na to oy. Ang singsing ang atong fokusan sa pagpangita. Wa ka ba makabantay, Joel? Ha? Saon sa? Sa mga panghitabo sa mansyon. O nakabantay man. Wa gyud na to makiti ang singsing. O kalit lang mawa ang mga tao. Og kalit lang nga na hospital si amahan. Unsa may koneksyon na? Murag. Murag unsa, ha? Mura og dunay laing rason kung nganong naatas sa mansyon. O unsa? Don Faustino, nahikay na nako. Nakatuog man di siya. Doktor, amo pa uli una ko sa mansyon. Ikaw lang unay bahala ni Don Faustino din sa ospital, ha? Dali na lagi ila, mamauli na lagi ta na unsa man ka oy. Nervison man ta ini kung magdugay ta dinhi sa kakawayan eh. Mingon ba sila nga may mga dagkong bitin nga niya dinhi? Usa dali na oy. Oh. Ayaw una. Oh, unsa naman sab? May miago na saba. Ha? Pero wa mo koy nabati oy. Oh, to ditong dapita ko. Eric! Eric, ikaw na! Ila! Huwag ta koy! Usap ni bayana kaisog ba? Mahadlok na bigyan kong bitin da! Ila! Oh, Ila! Eric, tubag ako! Tingog pag-usab! Eric! Tabang! Eric, hain ka! Eric, hain ka! Tabang! Murag na siya nagkasabutan. Eric, tingog pa! Ila! Ila niya ko! Eric! Eric, ikaw gid na! Hain mong ka! Dili ka makita! Tabang! Niya ko sa ilaw! Sa ilawom! Ilaw! Ngit-ngit! Unsa? Lakas ilawom sa ngit-ngit? Niya ko sa ilaw sa ngit-ngit! Ngit-ngit? Nganong ngit-ngit man? Nahayag man ron! Eric! Eric, tingog pa! Ialagi ko sa ilaw sa ngit! Ila! Oy! Ila! Saan ka oy? Siot na kayo ng lugar na oh, ning dapita. Dali na dali! Dali na! Joel ni ay nagdapitas, Eric. Ha? Naako na siya sa ngit-ngit. Usa ngit-ngit? Kada kong adlaw na ron na. Ngit-ngit? Eric, tingog pa!
Oh. Kidumdumon ka na mo! Ella! Nasa ni Dapita? Usa? Uy, kasiot na diya Dapita, oy! Kung mahadlok ka, ako na lang! Ah, oy, Ila! Paginay, ha? Ila! Ako na, be! Ila, sige! Huwat ako diya! Ako nang suoto ng giingon mo. Diya ka lang! Oy, Eric! Eric! Asa mo ka? Ella! Nasa din Dapita, Joel! Saan niya ako nagbungan? Eric? Ikaw na? Oh! Eric? Ella! Sakit ako. Ila! Kangiop ining gahong! Ila! Ila, oy! Joel! Joel, di ara may ilams gahong! Nahagbong ko! Ha, ano mong Dapita, oy! Eric, dili lang ka. Kinahalag dili mahagbong si Joel ining Dapita. Ila! Joel! Joel! Hain man mo! Ila! Joel! Di ara may silaw sa gahong nga natabunan og mga nagkatay nga sagbot! Joel! Ila! Asa mo sila? May taas nga kahoy! Joel! Ila! Di ara may silaw sa gahong nga natabunan og mga nagkatay nga sagbot! Pagbantay nga dili ka mahagbong! Lawom kaayo ni! Oh, uy! Honong! Ah. Honong ayaw paglahos! Nakita ko ng imong bayhon! Birahan ng mga sagbot nga nagkatay! Kaya naihawan nga gamay! Oo! Ah, Ila! Joel! Joel, pangitaghagdanan nga mong katkatan! Hain si Eric! Di aras Eric din eh! May samadang iyang o! O sige, huwag mo riya, mangita ko kakatkatan ninyo! Joel, ayaw pagdugay! Gusto mo akong pakatkatan nila? Huwag mo kidang sundang nga ikaputulog kahoy. Oh, gusto. Magbalik lang kong mga sanga. Basin makaabot na sa nahimutangan nilang ila. Magdali ko. Kini, balion ko ni. Yep. Balik na. Sa man kamububay ini. Di ni makaabot sa ilawom sa nahagbungan nilang ila. Pero, yun na. Yun na pa. Angay ka na kung luwason si ila og si Eric. Kung di na sila mabalik sa mansyon, kami na lang duha si Wilma ang mabilin. O kami na lang ang magbahin sa katigayunan ni Amahan. Eric! Eric, tuwan si Joel. Nangita nagpaagi nga mahawas nagikan din sila ang sgahong. Eric, nganong niabot man ka din eh. Nganong nahagbong man ka din isgahong. Ambot. Naman saman ka. Kainit ni mo. Gilantan ka. Kinahanglan na makagawas na din eh. Init kaayo ka. Joel! Joel, hain ka! Joel! Wala kasi mabawas gahong. Hain naman kas Joel. Joel! Ni ako pliti o. Kamingaw sa mansyon. Hay ka mga tao din eh. Si Joel. Siya itong nagdagan paingon sa mansyon. Gikan siya sa kakawayan. Unsa man, ako ka silang balikon og tabangan ako sila. Si Eric. Kinahanglan mawa na si Eric uban namo. Ngano nakit-an pa siyang ilaw eh. Joel, Oh,
Nag-unsa ka sa kakahuyan? Madam, niya na ka? Tubag ako, nag-unsa ka sa kakahuyan. Nangita ni ila. Unsa? Nawa, nasad si Ella? Eric, Eric, taas din kayong imong hilanat. Kinahanglan mo makapadoktor ka. Joel! Joel, hain ka! Joel, balik kami! Tabangi mi! Joel! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!